karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi aking minimiti. Nadisgrasya si Brian, ate. Aduon ako. Maunti ay nga nagdamgap ko ni Papa, ma. Kuyip ko, ma. Aduon na to si Papa. Elona, binuang lang tingali na sa babay. Uy, gidrama ka lang. May bawaan na ate, ug tuan na ta. Kuyuki ko. Dila na to pahibawan si Mama. Nganong dili ko pahibaon? Ha? Nganong mising gito si Sam, ha? Saan na hitabo? Ate, na. Sultihin ko ninyo, oy! Ngano? Nadisgrasya ko na sa Brian, ma. Ug tas ospital. Oh, mao ba? Oh, gaba na, gaba, mirise. Og maone atoon ni mo Ilona. Dili ha, dili. Why usa ninyo nga mulakaw? Puyo mo. Susihon ko lang mawon sa ni katinuod. Simba ko og tinuod gyud, ug wala ko magpakabana. Unsay kasulti sa mga tao? Unsay bation sa akong mga anak? Hoy. May babae na siya Ilona. Og may anak. Dili siya mo'y amahan sa bata, ma. Og ipasabot ba ni mo karon nga may bati gapon kakaluoy sa animal mong bana? Mao ba Ilona? Bakit ka, Lola? Sikihan yun ni mo og away si Papa. Hello, ma! Hello! Ma, ay kasuki ang bata. Sama na, tana. Tingnan sa manti mo, kuyo ka o dili. Kadlaw na ron hapit. Nya ka murang duha si Sam ang madto. Makuyugan ko lang si Elona, ma. Ilona, wa pa gyud mabuka ng mata nimo? May lain ka tipon ang bana nimo. Unya bation gihapon ka kaluoy. Hindi na ta magtiwas og sulti, ma. Sorry. Tana ate. Kuyog ko, ma. Sam, ayaw na lang. Kaadlaw naman, day. Kuyog lang ko, ma. Sige. Kuha ang jacket nimo. Ate, kadit lang ha. Magdakong kwarta. Ha! Gagag yung anak ka. Nahigog maghapon sa siyang bana nga maluibon. Nakiktipo naglaing babae? Ay, pagsigyaw-yaw di, oy. Ito ano tong atong anak? Iyang katungod pagsusiyaw sinitabo siyang banas. Aba di ay, magpakahiro yun siya. Ha? Magkatawa ang babae amin, oy. Gitup-uplok na siya, giuplok na mi batig hapag kaluoy. Wag giutok. Mao'y diha ron siyang hunhunat ludi nga si Brian mo'y amahan sa iyang mga anak. O si Samantha naghilak nagmayto. Paghibaw na hitabo yung Papa Brian. O turo ng apo ha. Papa's girl kayo. Bisag gibiyaan na sila, may katipo ng laing babay, maghandom gihapon. O, pero naman sila magkita si Brian dito sa skulahan. Kanunay mo sila magsulti dito ang mga bata si Sam. May panahon pa si ang bata kay kanilo na. Ang iyang mga anak ni Brian, pirming makita niya. Si Luna wa. Oy, sabad amin. Utro ka. Unya si Joshua, o kanang kamanghuran, gidua ba ni Brian? Ha? Wa! So pagduo din eh. Naman ka. Di na babang-bang ba mo. Mga pasag din si Luna eh. Bibati na kaloy siyang banas ni tabo ron niya. Pasag din tungkol ka lang sa mga bata. Nabaday! Utro ka. Diya ka na, oy. Ay, Lodi. Wag yun yapon mausa. Mamatasan ni Bayana. Magsusi ko sa information, ate ha. Huwat lang mo diha. Kuyog ko, ma. Mubalik ko na yun, Sam. Masabot na lang. Nga nahigog maghapon siya ni Brian. Ganun ginapabag ko din mo din sa ospital. Ipasagdala unta ko ni mo, Turin. Kinahanglan nga maatiman ka. Aron mabuhi ka pa. Dagan ang nagkinahanglan ni mo, Brian. May mga anak ka o asawa. Aray. Ayaw na pagsulti. Aron dili mo sakit ang imong samad. Oh, Ilona, salamat kay naanigit ka. Brian, niya si Ilona. Giatiman na ba siya? Giatiman na siya sa doktor. Gisusi ang iyang samad.
maigo gining kilat mo sa kilid o kabaga. Papa? Oh. Noon sa di ay ka, Papa. Sam, anak, Sam. Ay, sagak sa papa ni mo. May sabat siya, anak. Okay na ko. Uy, kaso ni Samara. Layo rin tinain ako. Ayaw pagsulti, Ada Brian. Laong pa ang imong samad. Ilona, gibilin ko lang ang akong anak sa silingan. Gigutom na tingali ron ang bata. Gi-breastfeed man guna ko siya. Kung mahimo, ikaw na lang una din eh. Please. Ug misulti na ko nimo sa tinuod nga wag ko'y kwarta. Wa ka maginalan. Gati mo nun pa. Pasagti ko. Biya ko. Papa, patambalan man ka ni Mama. Mao nga ni Ani dayon mi. Unsa man no? Elona, ato na ko. Dakan salamat nimo. Brian, sige ha, arin ako. Tungod sa mga bata. Labi na si Sam. Mao nga ni ako karon, Brian. Nakigsultin ako sa doktor nga nag-atiman nimo. Magpabilin ka din hangtod nga mamaayo ka. Bantayan ka na mo ni Mama pa. Sam, anak, may klase ka. Dili mahimong ni ka din permi. Aw, ikaw lay bantay ni Papa ma. Di na kinalabughan ka panahon din eh. Ilona. Sabton ko ang bisaw si Betabo ka dun sa itong pagpuyo. Sa atong kaminyoon. Sa atong relasyon. Sabton ko ang tanan. Ug dawaton ko ang tanang panghitabo. Hala, nagtiko ang imong samad pa. Ma, ako na ko ang doktor. Anak, ako na. Dini ka lang. Bantayo si Papa nimo. Brian, kadiyot lang. May baon ako ang doktor. Oh, kanang naglingkod sa kawas, igsuon na ni Ilona. Makisulti ko. Excuse me? Unsay tuyo? Kuan, nahibaw kong may dako mong kasuko na ako. Kung may tuyo ka, sulti na. Ang among relasyon ni Brian, nahitabo lang nga wa tuyo. Di ko interesado nga mahibaw, anak. Ang gusto ko lang nga dawaton pagbalik ni Ilona si Brian. Ate Elby, patun ka ni Mama kay naipaliton nga tambal ni Papa. Sige ha, gitawag ka sa bata. Martir, cute ni si Ilona. Uy, labihan kong mahas yung bana. Pagilis amin, pagjali. Oh, asam ta? Di ko mahimutang aning gibuhat sa tong anak ko eh. Buntag na lang, wa pa mauli. Atuon ta. Grabe yung tingalin hitabo nga disgrasya sa iyang banang Brian. Ay, di ko interesado kung unsang disgrasya ha. Ang nahitabo sa atong animal. Ang akong giunahon ang atong mga anak, ang akong anak, og apo. Sila gyud tanan to adito min. Baya no? Wa maghunahuna nga ni ay duha niya ka mga anak din eh. Ay, sabi ka niya mo ta. Manguli rito sila eh. Hindi ka lang tuon pa to. Ma? Pa? Ay, Elvira, nanay. Oh, nganong ikaw naman? Nagpabilin si Ilona og Sam. Papauli-un ta si Sam. Di man mo kuyog na ako. Kay ator siya siyang papa. Oy, Elvi, usa bang disirsiyahan ni tabong Brian? Ay, gitulis di si Brian pa, uy. Gikan ko nung nag-inom, dayong uli sa gipuy-an siyang babae, gitulis. Misukol ko no. Ug wa ihatag ang pitaka. Aw, gidunggab. Dito skilid ug abagang iyang samad. Swerte gani kay buhi pa. Ano go, wa mamatay. Hoy, sabi ka, manungo ka mo. Paday, ang tao nga way ayo men, nga pagkabana, angay wadon sa kalibutan. Sige ma pa. Wa ko ito. Mupaway na ko. Yan sama, di ka trabaho ron. Ug mapakon duty pa oy. Tugo na ko. Ha! Gidaogit sa iyang gugma si Ilona. Giunungan pa dito. Giangin pang mga bata. Unya ka lang yung babayhana ka. Unya ka lang. Oy, Lodi, may nagkahimtan ni Ilona. Gitumanan ka si imong gusto manarbaho siya sa gawas. O karon na uli na ng atong anak,
Usba na nagkinaiya ni mo, oy. Pasagdan ko lang siya nga magpakabuang anang Brian, human siya tunto ha. Uy, di na mahimuhamin. Dili og dili god. Nakatog si Sam tupad sa iyang amahan. Ug si Brian. Bisan og pakupang kitahi ang iyang mga samad. Kiantos lang tingali niya ang kasakit. Magkikakos siya sa iyang anak. Ingon sila kasuod niya anak sa usak-usa. Buntag na. Ug ako'y tarong-tok. Basin naghugot ra ang pagkakos ni Sam ni mo. Pukawan ako ang bata. Buntag naman sab. Wa ka magkapaway. Okay ra. Wasab ko bati og duka. Tingbong ko lang yan sa bahay. Kung may bakante ng kwarto, ibalante ka. Upat po ka pasyente nga ni Adinhi. Gisabot ko na nagduma dinhi. Ayaw na. Dili gustong magdugay din eh. Dako ka nagagasto. Maglisod akong bayad ni mo. Wa ko magkwenta, anak Brian. Gusto lang ko nga makatabang ni mo. Ninyo ni Doreen. Tungod kinangayo siya o panabang nako. Ilona. Nganong nagpagkabana ka pas nahitapong nako. Nalimot ka sa giingon ko ni mo. Kibuhat ko kinit tungod sa mga bata. Labi na si Sam. Maura ka na hinungdan, Brian. Kanara. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!